Ngayong adlaw, welcome na sab sa laing episode sa ato ang Word of the Day. Ang dinintong na laing topic atong hatagan og pagtagad sawan og atong kabilduhan. Kining topic lahi sa uban, no? Gi-request ni gikan sa atong higala, shout out diha do Mirasol Sumagang. Ang ganahan niyang pasawan unsa korning wa nay paglaom, unsay mga termino nga lahi nga pwedeng mohulagway anya. Pasadili pa, pwedeng ato ang palawman unsa man ning wa nay paglaom. Kung ang tawo gibatig sama ani wa nay paglaom, mo manifest ni or nunay mga pipila ka mga timailhan mo makita nimo. Una diha sa iyahang emosyonal, iyahang emosyon, iyahang pamatasan, iyahang pangunahuna, ingon man sa iyahang pisikal nga aspect. Sugod ta sa emosyonal, ang tawo nga nibati og ni paglaom, nagtuog yun bisag unsa iyang buhaton wa lagi mo usab. Og kanunay siyang subo og magulanon. Samtang aritas pangunahuna, ang tawo nga nagtuo nga wala siya paglaom, nagtuo gid siya nga dili niya kayang muhimo o mubuhat og mga butang. Ug ang ikaduha, nalimin og nahigot siya sa mga kasipyatan o mga kapakyasan sa mga nangagi niyang kasinatian. Samtang ang timailhan sa pamatasan, makita niining mga musunod, dili ganahan o way ganang mo trabaho. Ganahan kanunay mag-inusara o maglikay sa iyang mga higala, iyang pamilya, ug uban pa. Ug worst, ug ang pinakakuyaw, posibleng mudangop siya sa paggamit og nagkalain-lain nga mga matang sa kanilang drogas aron lang mahimo niyang coping mechanism sa iyahang ibati nga pagkaway paglaom. Samtang sa physical, makita usab nimo nga way gana mo kaon, kapoy pirmi ug kanunay naigibati sa iyang panglawas. Ito ang pipila lamang ka mga timailhan nga ang tawo mibati nga walay paglaom. Pero unsa magiangay ang buhaton aron makalingkawas kanining klasiha o matang sa pangunahuna? Una, kinahanglan musalig ka o mutuo ka nga naay Ginoo nga mutabang nato ug wa ka mag-inusara. Ikaduha, pangita og higala, paryente, membros pamilya nga pwede nimong kaistoryahan sa tanan nimong gibati nga dili ka i-judge o why judgment nga mahitabo. Ikatulo, pwede nimong ipasingot ang imuhang lawas samtang nagunahuna ka unsay mga maayong buhaton aron makalingkawas ka niya ng klase sa pangunahuna. Og timan nga sa katapusan ang kinabuhi interesting kayo. Ang tanan mong gibati nga kasakit mahimo na nimo hinagiban aron ka mahimong maligon sa unahan. Kana lang.